Pa! Oh, unsa man? Pa! Manangit ang tanik ko sa imo ha. Kay mungadto ko sa Manila. Unsa? Unya magunsa ka man didto? Mukimbot-kimbot lang? Nawa man gani ka kahuman og eskwela? Bugani ning unda ko og eskwela kay manarbaho na ko didto. Aw, mao ba? Aw sige, kay mao man ka ang imong gusto. Basta pag uli nimo ha, ayaw baya kalimti ang atong balay ha. Upa! Pag-uli na ako. Padakon ko na ang atong balay. O sige, ngadto na. Kay mutiwas pa ko sa akong paggaras. Pag-amping didto ha. O sige pa! Oh, nagaras pa ka, tama na. Oh, ayun solo. Kagamay. Ngan, sa pa. Nganong 50 raman eh. Pila man da ito ang atong sabot di ay. Oh, nagsabot beta na. Tunga lang sa gatos akong iisul sa imuha. Kay pila man da ang tunga sa gatos di ay. 50, 50, 50, 50, 50. Aw 50, aw 50, aw 50, aw 50, aw 50 ra di ay na. Unya nganong wa man dayon ka mag-ingon sa kuha? Kay dili untani ko muharas. Lugi kaayo ko. Buntag og hapon ang akong pagharas diri unya. Usad ra ka kaunan ang imong isuhol nako. Pila ra man ang ako mabakal anang 50? Tunga sa kilo na kaling, tunga sa kilo na kaling, tunga sa kilo na kaling. Ah, nganong nagpahapon ka man na? Hapdi man akong ingon sa imuha. Kay unsa man dayon ang hapdi di ay? Tunga sa adlaw. Ay tunga ra dayon na sa adlaw di ay. Wa man gud ko kasabot. Kay pa English-English man gud ka. Mura man kag siginsa, kag siginsa, kag siginsa. Ah, basta kay klaro na to. Sana nimo duwa ka kasabot. Basta kay nagsuhol na ko. Muuli na ko, muuli na ko, muuli na ko. Lisod gid ning bugo ta ay. Gabae. Oh, kinsa man ka? Kana ko kaila pa. Anak nimo ni. Unsa? Unya naunsa man na ang imong tiyan? Sorry gid kayo pa. Naburudan gid ko. Unsa? Ay dili ni mahimo. Di ba nag-ingon ka na pag uli nimo padak-on nimo ang atong balay? Pero wa ka mag-ingon nga padak-on nimo ang imong atay. Sorry gid kayo pa. Wa ko gid ni tuyo. Ay dili ko mosugot. Nganong nabuhat mo man kini kanako? Sorry gid kayo pa. Duwa-duwa lang man mi. Kay unsaon man at tinuod man. Dawaton na lang gid nato ni. Kay naa naman eh. Ay dili. Dili ko mosugot. Wa ni mo una ah. Nananiguro ko pagtrabaho. Mo haras bisag init. Mamagol, mangarya. Mamamaligya og ginamos bisag way mo palit. Nagpabaga ko sa akong naong haron lang may kabuhi ninyo. Unya karon, mora na ang ibaos nimo nako. Ayaw pa! Ayaw pa! Ayaw pa! Ayaw pa!